Juan Kapitulo 8. Unya, ang tanan na mauli, apan miadto si Jesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao, ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Pariseo nagdalag usa ka babaye nga hisakpan nga nanapaw, ug siya gipaatubang nila sa tanan. Niingon sila kang Jesus, magtutudlo, kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod, nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon, kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon, unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya, ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila dito nga nangutana, mituy-had si Jesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala maoy paunaha pagbato kaniya. Unya, mitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay sila pangmahawa. Una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babay nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituykad ug miingon kaniya, babay, hain na ba sila? Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir, siya mitubag. Kun mao kana, si Jesus miingon kaniya, dili usab ako mosilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Unya si Jesus miingon na usab kanila, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi ug dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit. Ang mga Pariseo miingon kaniya, nagsaksi ka bahin sa imong kaugalingon ug ang imong gisulti dili ka tuuhan. Si Jesus mitubag, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod, kay nasayod man ako diin ako gikan ug asa ako padulong. Apan wala kamo masayod diin ako gikan ug asa ako padulong. Kamo naghukom sa tawhanong paagi lamang, apan wala ako maghukom kang bisan kinsa. Ug kun maghukom ako, husto gayud ang akong hukom, kay dili man ako rang usa ang maghukom, kundili ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kung ang duha kasaksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon ug ang akong amahan ang nagpadala kanako, nagsaksi usab bahin kanako. Hain man di ay ang imong amahan, nangutana sila. Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako ni sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo, didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad. Ug walay midakop kaniya, kay wala pa man moabot ang iyang takna. Miingon usab si Jesus kanila, mulakaw ako ug mangita kamo kanako apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa, ang kadagkuan sa mga Hudiyo miingon, siya miingon, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nagpasabot ba kini nga maghikog siya? Si Jesus mitubag, kamo mga taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan dili ako taga dinhi. Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Ug mahitabo gayud kini kung dili kamo motuo nga ako mao ako. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Si Jesus mitubag, ang gitug-an ko kaninyo sukad pa sa sinugdan,
Daghan akong ikasulti ug ikahukom batok kaninyo apan matuod ang nagpadala kanako ug ang ako lamang nadungog gikan kaniya maoy isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa amahan. Busa miingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ako, ug masayran unya ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot kundi nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Ug siya nga nagpadala kanako naguban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan sa nakadungog kang Hesus nga nagsulti niining mga butang nanuo kaniya. Busa miingon si Jesus sa mga Hudiyo nga nanuo kaniya, kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinun-an. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham ug wala pa gayud kami maulipon ni bisan kinsa. Busa, unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan? Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga taong gawas. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran, nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpapatay kanako. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon kay gikan man ako sa Dios ug karon ako ania dinhi. Wala ako moanhi sa kaugalingong kong pagbuot kundi gipadala ako. Nganon dili man kamo makasabot sa akong gisulti. Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mudawat sa akong mensahe. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang Yawa. Ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan, wala gayud siya mudapig sa kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, nagsunod lamang siya sa iyang kinaiya, kay bakakon man siya, ug amahan sa tanang bakak. Nagsulti ako sa kamatuoran mao nga dili kamo motuo kanako. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nagkasala ako? Kung nagsulti ako sa kamatuoran, nganon dili man kamo motuo kanako. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios, apan kamo dili iya sa Dios. Busa, dili kamo mamati. Ang mga Hudiyo mitubag kang Hesus, dili ba husto ang among pag-ingon nga ikaw usa ka Samarianhon ug giyawaan? Si Jesus mitubag, wala ako yawai kundi gipasidunggan ko hinuon ang akong amahan apan gipakaulawan ako ninyo. Wala ako magtinguha og dungog alang sa akong kaugalingon apan may nagtinguha niining alang kanako ug naghukom dapig kanako. Sultihan ko kamo nga magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon matino na gayud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay apan nag-ingon ka ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang among amahan nga si Abraham namatay, labaw ka pa ba kay Abraham? Ug ang mga propeta nangamatay usab. Si kinsa ka ba sa imong
paghuna-huna. Si Jesus mitubag. Kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, ang inyong giingon nga inyong Dios. Wala kamo makaila kaniya apan nakaila ako kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo, apan nakaila ako kaniya og nagtuman ako sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, wala ka pa gani 50 ka tuig ug nakita mo na si Abraham? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako mauna. Og namunit silag bato aron siya ilang batuon, apan mitago si Jesus ug mibiya sa templo. Juan Kapitulo 8.